Hello everyone. Today we're going to talk about four things that are definitely not good. Now, my friends, have you ever had someone at school, at your work, try to impress you in some way? Tingali moingon siya nga maayo sila sa trabaho, maayong tao, and try to impress you. Now, good people don't have to work to impress you. Now, here are four things that are definitely not good. First is, you are not good when you talk about yourself most of the time. You are not definitely good if you are always talking about yourself. How good you are, how kind you are. Now the Bible says in Proverbs 27:2, "Let another man praise you and not your own mouth." Pero daghan sa mga tao kanunay nagadayeg sa ilang kagalingon. Kung unsa sila ka maayong tao, unsa sila ka maghihatagon, unsa sila ka buutan. Don't do that, because that is definitely not good. You are not looking good if you do that. Second, you are not good because of how you walk or what you wear. You are accepted and favored of the good person you are, not the perception you try to create. Usahay, ginapagwapo nato, ginapanindot nato ato ang outside appearance nato. Ha? How you walk and kung unsa ang imuhang gisuot para lang magmukha ka nga maayong tao. You are not good by doing that. Ha? Kung sa sulod sa imong kasing-kasing, wala man pud na mao. Ha? That is definitely not good. You are not good. Third is, it is definitely not good to live a life of sin and personal pleasure. Kung gusto ka mahimong maayo, mahimong good, tubangan sa mata sa tao, then get up. Hawas diha sa imuhang sala. Ug ayaw sige apas anang personal pleasure nimo. The word of God warns us. In Proverbs 13:15, "The way of transgressors is hard." Mas maayo nga mangalagad ka sa Ginoo. Pagkinabuhi ka nga Dios na aron ka mahimong good. Because if you keep living in sin and trying to get your personal pleasure, you are definitely not good. And fourth is, it is not good to make others feel small by putting them down with your words. Remember the law of sowing and reaping. If you sow encouragement, you'll reap it back. Ayaw gyud himua nga ipataas imong kaugalingon in the expense of another person. Imuha siyang gina-down para lang mutaas ka, para lang muangat ang imuhang kahimtang or imuhang situation sa kinabuhi. Para lang muhumot ka, para lang munindot ang imuhang aura sa mata sa tao. Because that is definitely not good. Ha? Daghan sa mga tao, ha? Inani kinaiya, selfish kay. Wala sila pakialam kung sakitan na ba tong tawhana, basta ka importante sa ilaha, humot sila. So, ha, ayaw gayod na himua because that is definitely not good for you. You are not a good person if you do this. Ha? It is not good to make others feel small by putting them down with your words. That's why we must be careful sa atoang mga words na manggawas sa atong baba. Remember the law of the sowing and reaping. If you sow encouragement, then you will reap it. Kung dautan ang imuha nga itanom, imo usab kining anihon. Kung panghimaraot ang imuhang itanom, panghimaraot usab ang imong anihon. Mao na ato mensahe karon na taknaa sa kabuntagon nga nagahisgot sa upat ka butang nga dili kayod maayo. First, you are not cool when you talk about yourself. Second, you are not good because of how you walk or what you wear. Third, is it is definitely not good to live a life of sin and personal pleasure. And fourth is it is not good to make others feel small by putting them down by your words. Kana lang. God bless everyone.